Niya nasabta karon guys, maglakaw-lakaw na punta. Nigawas mi karon kay mamalingki mi. Nahugtan mi og tubig ug unsa pa diha nga mga kinahanglanon sa balay. Mao nga diri mi miagi diring dapita ba. Kay nindot man diri agian kay kuan kanang makita ninyo kana mao na diha. Ganahan ko diri moagi kay daghan kay makita nga mga kuan ba kanang mga nature nya nindot pud sila tan-awon. So mao nga diri mi niagi gyud ug nagsakay mi og among homemobile, pero kini nga homemobile dili pa ni amoa gi kuan pa ni namo girintahan, kaya amo ang homemobile wala pa na human gi kuan pa gidesignan pa sa mga gusto namo nga gusto nga kung unsa ibutang dito sa ilawom na ay kuan kanang toilet, shower room, higdaan, lungaganan, lamisa, tanan basta kay tanan. Mao nga kini nga homemobile amo paninggi kuan nagiirintahan. So karon niagi mi kami diri kay diri man ang agianan pasingod dito sa among kuan kanang pamalingkihanan. So dinhi na lang kutob kay kanang medyo taas-taas pa ang biyahe. So kumusta mong tanan? Kami diri okay lang gihapon, init ang panahon. Unya kanang magsuroy-suroy lang panagsaba. Dala na pud suroy. O sige, daghang salamat. Ug maayong adlaw, maayong hapon, maayong gabi kanat.